I trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Maayong buntag kanatong tanan. Ang Domingo sa Pentecostes, gisaulog sa labing unang simbahan, sa dihang ang Espiritu Santo nagpaila sa tanang katawhan sa tinuod nga Dios, gikan sa nagkalain-laing pinulungan sa katawhan, usa ka tingog, timaan sa usa ka pagtuo. Kalinaw nga nagdala sa iyang kadaugan, gikan sa kamatayon, nagpadala kanato sa Espiritu Santo uban ang gahom sa pagpasaylo ug pagbuntog sa sala. Sama sa mga apostoles, gilig-on kita pinaagi sa Espiritu sa pag-atubang sa mga hagit ni ining kalibutana ug nga gamiton ta kining maong gasa alang sa pagtukod ug pagpalambo sa simbahan, ang lawas ni Kristo. Palihog manindog ug uban sa mainiton ug madasigong kasing-kasing atong sa ulugon ang santos nga Eucharistia. Let heaven rejoice and earth be glad. Let all creation sing. Let children proclaim to every man, Hosanna to our King. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ngayon, isaulo na to karon ang kapistahan, solemnidad sa pistahan sa Pentecostes. No? Ang pagkunsad sa mga Espiritu Santo diha kanato, mga igsoon. Ang Espiritu Santo mo'y tabang nato, help, tabang gikan sa langit. Kinahanglan tag panabang yun, tibaw ta ni anak, especially now. Labi usab, ang tabang, karon kita makasaulog ni Santos nga misa karon, mga igsoon. Tabangaw ta niya kita, karon kita makadawat sa grasya sa pagkinusol sa itong mga sala. Karon masaulog na ito ang misa gayon. Basol na ito ang itong mga sala. Cristo
Kaluyan kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasiloan ang ato mga sala daro ngadtos kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Ukadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit nunghay, Diyos Ama, makagagahong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, naganay kami kanimo, tungod sa imo himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Ginoong Hesu Kristo, bugtungan sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, na nagawagtang sa sala sa kalimutan. Kaluy kami, ikaw nagalingkod sa to, sa amahan, nawata ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdong, O Hesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, amen, amen. Mag-ampo kita. O Diyos, ihatag sa tibuok kalibutan ang mga gasa sa Espiritu Santo. Padayon na pagbubo karon sa mga kasing-kasing sa nagatuo kanimo. Kadto mga gasa nga imong gihatag sa pagsugod sa pagwali sa Ebanghelyo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buyhog hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Gihulagway ni San Lucas ang pagkanaog sa Espiritu Santo, pinaagi sa nagkalain-laing pinulungan nga mikunsad sa mga apostoles o gipuno sila sa kaisog sa pagsangyaw sa maayong balita ni Jesus. Ang Pentecostes nagtimaan sa pagkahimugso sa simbahan, ang bag-ong katawhan sa Dios. Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles, atong paminawon. Sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang magtutuo nagtigom sa usa ka dapit. Usa ug sa kalit may dahunog gikan sa langit, sama sa kusog nga huros sa hangin, ug milukop kini sa tibuok balay nga ilang gitiguman. Unya,
nakakita sila daw mga dila nga kalayo, nga nadugdon diha sa matag usa kanila. Silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misulti sa nagkalain-laing pinulungan, sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu. Sa Jerusalem may mga Hudiyo nga relihiyoso kaayo, nga gikan sa nagkalain-laing nasud sa kalibutan. Sa pagkadungog sa mga tao sa kabanha, nanugok sila ug gilabihan nilang katingala, kay ang tasatagsa ka magtutuo, nagsultiman sa tagsa-tagsa kapinulungan sa mga namati. Busa sa dakong kahibulong, mingon sila, dili ba taga Galilea man kining mga tawhana? Nganong nakasulti man sila sa atong tagsa-tagsa kapinulungan? Dinhi kanato may mga taga-Parsya, Media, Elam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Ponto, Asia, Phrygia, Pamphylia, Ehipto, ug sa mga dapit sa Libya, duol sa Cyrene. Ang uban kanato taga Roma nga mga Hudeyo, ug mga dili Hudeyo nga nakabig sa tinuhuan sa mga Hudeyo. Ug may pipila pa kanato nga taga Creta ug Arabia. Apan bisan pa niini, kitang tanan nakadungog kanila nga nagsulti sa atong tagsa-tagsa kapinulungan, mahitungod sa katingalahang mga butang nga gibuhat sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, ipadalangin mong Espiritu, og baguhang nawong sa yuta. Ginoo, ipadalangin mong Espiritu, og baguhang nawong sa yuta. Daigang Ginoo kalag ko, o Ginoo akong liyos, dako gayon ikaw. Pagkadaghan sa imong mga buhat, o Ginoo, puno ang yuta sa imong mga binuhat. Ginoo, ipadalangin mong Espiritu, og baguhang nawong sa yuta. Kung imong kuwaon ang ilang ginhawa, mga matay sila, ug mubalik ngadto sa abog. Sa imong pagpadala sa imong Espiritu, magama sila, ug magbago nimo ang nawong sa yuta. Ginoo, ipadalangin mong Espiritu, og baguhang nawong sa yuta. Kung imong kuhaon ng ilang ginhawa, mga matay sila, ug malipay ang Ginoo diya sa iyang mga buhat. Makapahimuot unta kaniya ang akong isugilon. Maglipay ako diha sa Ginoo. Ginoo, ipadalangin mong Espiritu,
og baguhang nawong sa yuta. Ang Espiritu Santo mao'y magbugos kanato sa panaghiusa. Ang iyang nagkalain-laing gasa, maghatod kanato sa gasa sa panaghiusa ug kalinaw sa atong nasod ug katilingban. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Atong paminawon. Busa, kinahanglang hibaluan ninyo nga ang tao nga gibanuan sa Espiritu sa Dios dili makatunglo kang Hesus ug walay makasugid nga si Hesus mao ang Ginoo gawas kun manduan siya sa Espiritu Santo. May nagkalain-laing mga hiyas nga espirituhanon apan maorang espirituha ang naghatag niini. May nagkalain-laing paagi sa pag-alagad apan maorang Ginooha ang gialagaran. May nagkalain-laing katakos sa pag-alagad, apan usara ka Dios ang naghatag og katakos sa tagsa-tagsa alang sa tanang pag-alagad. Ang matag usa gihatagan og pipila ka ilhanan sa presensya sa Espiritu alang sa kaayuhan sa tanan. Kay si Kristo sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin apan usara ka lawas bisan kun nagkalain-lain ang mga bahin niini. Sa samang pagkaagi, kitang tanan, mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo, mga ulipon ug mga dili ulipon, gibunyagan diha sa usa ka lawas, pinaagi sa mao gihapong espiritu, ug gipainom kitang tanan sa usa ka espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa paggabi na ni adtong Dominguha, nagatigom ang mga tinunan sulod sa lawak. Kitangkahan nila ang pultahan, kaya nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Inimitungha si Jesus taliwala nila, umiingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti ni ini, yung ipakita kanilang iyang mga kamot ug iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinunan sa ilang pagkita sa Ginoo. Niya si Jesus miingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako sa magpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug unya gihuypan niya sila ug giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mangigsuon, kung suwayan niyo paminaw ba ang tuaw gyud sa katawhan sa tibuok kalibutan lipa karong panahona ani ata sa crisis sa coronavirus COVID-19,
Manungog yun mo yun, ang tuaw sa daghang mga tao. Tabang. Helped. Tabang. Isa ulong na ito karon ang solemnidad sa kapistahan sa Pentecostes. Nga ba ang pagkunsad sa Espiritu Santo diha sa tuang simbahan. Mayigsoon, ang Espiritu Santo mao ang atong tabang, ang tabang sa Dios alang kanato. Mao nga ning Dominguha karon ang atong pag-ampo mao Ginoo tabang. Lord, help. Ug kining pulong nga help ang igsuon, no? Ako ning gamiton haron kita marag atong sabtan ba kung unsa giun sa pagtabang sa Ginoo pinagi sa Espiritu Santo. Help, H, niya E, di ba? Niya L, niya P. Ang H ni mga igsoon, mao ang Espiritu Santo, mao tamang gyud sa Ginoo kanato, the Holy Spirit. The Holy Spirit. Gasa sa Ginoo diha kanato. Ibaw ta, sa sinugdanan gyud ang Ginoo nga higugma kanato nagmahal kanato. Usa gibuhat niya. Kasahatan niya sa Espiritu Santo. Pinagi sa Espiritu Santo, ang tao lapok lamang yang giumol, iyang gihuypan kini, o ang tao nabuhi. Doon natin kinabuhi tungod sa Espiritu Santo. Si Jesucristo nga nahigugma ito pag-ayo mga igsuon, no? At tungod niya na gusto siyang mupuyo gyud kunato hangtod sa hangtod. Unsa may gibuhat? Yang gisaad kanato o gihatag kanato ang Espiritu Santo. Ron siya magauban kanato hangtod sa kinabuhi ang Espiritu. Kining Espiritu Santo mga igsoon di ay mao ni siyang gugma sa Dios kanato. Gugma. Mao ni siya nga tungod sa gugma ni siya. Tungod sa gugma sa Dios nato, mao gitagaan ta niya sa gasa. Gasa ni sa gugma. Mabitaw yang Espiritu Santo nga naa sa kasing-kasing, makita mo to, isugtian man ta ang bunga sa the fruits of the Holy Spirit. Nga kuno ani ang Espiritu Santo nimo, tanawa unsay madawat nimo nga tabang o gasa, ang mga gasa, the gift. Gasa sama sa kaalam, kahibalo, katakos, kahibalos, kabubuton sa Dios, ang gitawag tug ang kahadlok sa Dios. Kini makatabang ay sa pagpuyo sa kinabuhi. Pero Espiritu Santo nimo na akan nimo, tawag gasang madawto sa Ginoo. Pinaagi kaniya, no? Naani mo ang gugma, naani mong kalinaw, naani mong kalipay, naani mong pailob, naani mong kaluoy, pagkapapagsanon, ug pagka makanunayon, maampuon. Gugma si Dios nato kini. Mao kini siya ang Espiritu, the Holy Spirit, etched sa word help. Ay kaduha, E, di ba? Encounter, ato panagtagbo. O gibaw ta, sumala sa Ebanghelyo, sa unang pagbasa ganina, nga ang atong simbahan, nakigtagbo, no? The encounter of the Holy Spirit sa atong simbahan, no? Nadawat niya sa adlaw sa Pentecostes. Alungog nato, no? Sila nga sila nag-ampo sila, kung sa Espiritu Santo, that was the encounter. Natraaw siya ni tabo. Diha ng Espiritu Santo, ang tabang, the help, na dawat gikan na sa Espiritu Santo. Gikan sa talawan na isog sila. Ibaw ka sila,
pagkahadlok yun nila, kay dakpunon mo sila. Nagtago-tago sila, mura lang stay at home. Di lang ka na, tago-tago sila, kay dakpunon mo sila. Pero pagkunsa sa Espiritu Santo diha kanila mga igsuon, naisog sila. Ug unsa ni tabo, no? Nanggawas na gi sila. Nanggawas. Bisan pa sa hulga. Ug mao nga diha sa wa kapungi daghang katawhan diha, nga untag ingdid-an man sila nga ayaw gyud na buhatan ninyo, mawan aslay kahadlok. Bahala nagdakpon sila, ila nagyong giwali ang pulong sa Dios, gisimba ni gid nila gyud ang Ginoo. Bahala na sila dakpon og patyon og dibaw ta sa tabon ini. Si Saint Stephen nga usa ni ini, siya tungod kay ni-defy siya sa otoridad, gidakop siya, gibato siya, gipatay siya. Din ang kapugnan mga igsoon. Din ang kapugnan tungkol sa Espiritu Santo. Kung sabi nito sa mga apostoles, gikan sila pagkalibog o pagkahuyan sa pagsabot, nahimo silang magdialamon. Gani, nibuong sila tungkol kay sa Espiritu Santo, ang tabang mo, naka-explicar sila, nakapasabot sila, nakalitog silang mga pagtulunan, mga pulong nga tanang nakasabot. Ang Espiritu Santo diha kanila. Una mo sanahan, ang hibaw ka? Natungod ini sa Espiritu Santo, kato mga tao na nambong dito nga madudahon, matuhuon, wa gani kalibutan. Pakadungog nila sa pulong sa Dios. Pagdawat ng Espiritu Santo, sila nituo na sa Dios. Idawat na ni Kristo. O katong gamay ng Kristo katiliban tong una nga mahadlokon, in an instant pila ka buok ang nabunyagan nila, nahimo silang pila ka gatos, pila ka libo, didako na ang Kristo ng katulingban. O natugon ang Kristo ng katulingban, no? Nadiin sila nahigugmaay, nag-inig sa unay, ang di lang ni Kristo ng katulingban is a charismatic community nga naa na diha nila ang the gift of the Spirit. Love, compassion, mercy, tanan. Led by the Spirit. Sa encounter. Kita mangisuon, na-encounter itong Espiritu Santo sa itong pagbunyag. Pagbunyag na ito, sa nitabo na ito, himutang anak sa Diyos. Tarawa na gud. Nadaw ito Espiritu Santo, si ni Kristo. Kung na ito mga gasa, sa Spirit ha. Amot aware ba ka kani anak? Sa pagkumpirma na ito, daw ito Espiritu Santo. Gitagatag kalig-on, gilig-on ta. Pero mutana ko, do you feel it? Sa mong kasing-kasing, nabay mong kaisog pagbarog si mong tinuan. Naba na, nabatyagan ba nimo ang gitawag na ito, ang gasa sa Espiritu Santo sa imong kinabuhi. Sama sa gugma, sama sa kalo, itanang-tanang mutanga ba? Mahanlo ko. Nahinom ko sa kastorya. Kadihi tao ba nga makalimos na nakaplagan lang namatay diha sa tuo sa eskina. Namatay siya diha. Gitanaw ilahang gida sa ospital, gi-analyze kung siya namatyan. Namatay sa gutom. Gutom. Ya, diha to wat siya kapuy-an, nara sa diha, namatay sa gutom. Gisusin nila, unsa kinsa ni tawhana ba? Identity, unang iyang gitanaw sila mga bulsa, ilang kilid tanan-tanan. Dibuong sila, wa gyud ito identification. Pero diha sa sekretos iyang kasunis, diha usa ka bato. Kining batuha, tanaw nila, sabi nila, budlawan diamante di ay. Nga kung kini presyo pa minilyon. Pero ni ay usa ka tawo nga dunay minilyon sa iyang bulsa. Pero tungod kay wa niya gamita, wa kasi may bawog unsa kini. Namatay sa gutom. Milyonaryo siya pero namatay sa gutom. Tungod kay wa niya gamita ang bahandi nga naa sa iyang bulsa. All the time it was there. Wa sa kaila o wa niya gamitan.
Nahadlok ang mga igsoon ba? Kita, timan-iman, labaw pa sa diamantig unsa, we have received the gift of the Spirit. Pastilan, kini. Tabang sa Espiritu Santo, bahandi kini sa tanang bahandi. Ang mga tana, aware magkata ni ini. Aware magkata ni ini. Karon nga kita ni atanon sa gitawag na to sa atong coronavirus nga, hiring quarantine panahon ba sa coronavirus nga naningkamot kami utang normal nato nga to ang pagpuyo na sa mas naandan muna nga kita karon nag-testing yun kinahanglan na kung ikaw testiran gani ka ang testing nimo positive malas ka quarantine ka kung matestingan ka negative jackpot ka malipay ka pero sa atong Kristiyanos magisuon kita many times always we are being tested. Ang kalahin lang mo, kung tested gani kag positive, lipay ka. That means the Spirit is in you. Kung tested gani kag negative, mga igsuon, malas ka. Di malas ka. Kung kung negative ka. Nagpasabot ka na mga igsuon, pero sa bata negative sa tuang kinabuhi sa Espiritu Santo. Kung kita naa sa sala. So, puyaan ta sa dili Holy Spirit, kundi the evil, the Spirit in us. O, umatyagan mo, ang sintomate at sintom ni ini sa tao nga negative sa Holy Spirit. Ibaw ta ni ini, tungod sa sala, no? Tanawag, unsahay Paul sa Galatians, no? Yung mga tao ingon ni ini, makita niya mo yun, ang kahakog, ang kapungot, ang pagkabahin-bahin, ang pagkabingkil-bingkil, ang kasina, ang pag-inom tanay, pagkamasinahon, pagkabug-hubog, that's the Spirit. That's the Spirit. Mao nga, gikinahanglan ani ang encounter of the Spirit, haron ang evil spirit mawa, it has to be encountered with the Spirit, with the Holy Spirit. Unidot kayo ang ato ang gibanghilyo karon, so that the encounter of the Spirit paminaw ang Ebanghelyo atong istorya pag-usab. Ang Ginoo, no, napakita sa mga apostoles sa kwarto o man siya pagabanhaw sa lawak. Kasi niya, ang kalinaw man kanimo. Kalinaw. Pero pag humandi yung kalinaw, iyang gipaluapan. How do na kay kalinaw? Ingon siya, dawatang Espiritu Santo. Kunya gihuypan niya. Gihuypan niya. Dawat ang Espiritu Santo. Sala, yung pasayloon. Kapasayloan sa mga sala. Mga igsuon. The only way nga ang evil spirit nato, ang sala mabuntog nato mga igsuon, is to diha sa gahom sa Espiritu Santo. Diha sa gahom sa kapasayloan sa sala. We pray for to the Spirit the forgiveness of sin, the repentance of sin. Mo ni gasa gyata sa hibaw siya nga kun kina bisag usa ka makasala, kun ka maghinulsol sa imong sala, magbasok ka sa imong sala, automatic na ang Espiritu Santo muhari sa imong kasing-kasing. Tanawa hinulsol ka mo kupisal ka, sa bation nimo. Peace. Tanaw ko sa metabo, kun ikaw do kay kaaway niya makibauli mo kinasing-kasing gayon. Peace and joy. The gift of the Spirit, immediate na kakayon. Na siya. So, mauna siya sa help ang encounter. We have to encounter the Lord. Encounter. Unya, H-E, sunod, L, di ba? Love. Love. Ang sigurong timailhan nga ang Espiritu Santo na animo, kung na igugma sa imong kasing-kasing. Kaya the Spirit is love. When love is in your heart, then the Spirit is in you. O na hinumdo ka, John 15:14, 13:14, no? Usay pong sa atong Ginoo. Ningon siya, kung mo higugma mo kanako, love me, you will do what I command you. Isugon ako nimo. Asugon niya, gugma sad. Ug bahigugma mo, tuba sa kong sugo sa gugma.
ang akong amahan magpadala niyo sa Espiritu Santo ug ang Espiritu sa kamatuoran magpuyo sa inyong kinabuhi hangtod sa inyong kinabuhi hangtod sa kamatayon will always be with you always. So, gugma mga igsuon. Manang presensya, you have to love ug tumana ang sugo sa Dios. Si Mother Teresa of Calcutta, Santos Manisia, pag edad niya gyud 85 na nga dito. Doon na niya kasi mura nagamay pagka luya-luya na ba, guwang-guwang na ba yan. Yagiing na siya sa nga doktor. Mother, karang kalma na lang sa imong trabaho ug mahimo. Ayon lang suroy di sa mga krasada, nga manguha ka sa mga masakiton, nga dadon na mo diri, ay napanguna dihag ilis, ligo, pag-ilis sa mga masakiton, pagpakaon nila, ay napalabi og si istorya. Because kasing-kasing. Kuya para nimo. Sinakutan na siya. Doktor, nagpasabot pa ka, nahunungon na ako ang buhat sa pagmahal. Pasabot pa rin mo nga, I would stop loving. Salingon siya, Dak, sorry, Dak, di ka kasunod ni Ana. Kaya sa panahon nga ako mohunong paghigugma, patay na ko. The moment you stop loving, you're dead. O tinuod ka naman isuon. Kasi buhi pa ka. The moment you stop loving, you're dead. Patay na ka. Tingnan siya. Ako lang palabihon, Dad. Nga mamatay ko, nga nagmahal. Kaysa mamatay ko, nga ako magmahal. In other words, upan niya, no? I will never retire. I will never retire because about niya, I will always expire before I will always inspire people before I expire. Will never retire. Ang kinabuhi mo kini, I will continue inspiring people before I expire. In fact, mga isuon, hibaw sa hitabo. No? Namatay siya. Pero even now, bisag tuwa siya sa langit, he still inspires people because the Spirit is there. At sa mga santos, they inspire. The Spirit continues. Og, mga isuon, sa word help, ang P, no, is prayer. Ampo. Ampo. Ang balaan ka sa termang isuon, no, kung basahon ni mo ni, mahisgod yun. Always pray to the Spirit. Pray to the Spirit. Pray all times o kanunay yun. No? Haron ikaw makasabot, haron ikaw malig-on, haron ikaw tutulan ako. It's all around. No? It's all around. Nakita, gini mo ang auhag. Nakita, tampo sa Espiritu Santo. O ang simbahan nato yun. Tuluan ta, always pray with the Spirit. Kung ang simbahan nato, bisag unsa, sugod ginag, come Holy Spirit, with the faithful, we call on the Spirit, whatever we do, call on the Spirit. Help. Tabang. O ang ngayong mga igsuon kay Ibaba ka, kita mga tao ng kalibutan na ba? Kita mga tao, no? Helpless ka ito, mga tao. Baka batikod? Nagkinatagtabang. Ikahimugso sa tao, helpless kayo, kundi tabangas inahan, gilikanan, patay. Dili. Sa itong pagtubo, tanaway mong kinabuhi. Naingon ka di anak because we need help. We ask for help, we need for help. Bisa matigwar ta, we help and help. Yan tagtabang. Di pa karong panahon na gani. Karong panahon na mga ison. Ako yun yung pagsugat to sa kong wali. Yung nga, aninawa ang kahimnas kalibutan karon di ko madungog ni mo yung ito tabang, Ginoo. Kadaghan tao ron na sila panimalay ang tao nga puti na gyung, kapuya gyung, kaya quarantine mga igsuon, o mabuang na siya tabang, Ginoo. Dahil mga tao karon gitawag to tungod sa ning crisis, wan ay kao, wan ay trabaho, wan ay kwarta, at wala tabang, Ginoo, tabang. Hindi ang tabang sa gobyerno. Kanahan, people are suffering. Muna timely ka mga igsuon nga, kita
no, ning pagkun sa Espiritu Santo, ang atuang ang ato pag-ampo mao kini. Ubura kayo. Help. Tabang Ginoo in town. Come, Holy Spirit, move in your people. Trust Jesus, His glory to see, and rain down from heaven fresh living water. Bring us your liberty. Amen. Nagatuo ako sa Dios, samahan magagagahom sa tanan. Nabuha sa langit ug sa yuta. O kang Kristo ngayang anak kabugto. Ginoon nato ipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Ganak ni Maria nga Birhen. Isa kasuguripon sa Pilato. Dahil sa krus na matay gilubong. Mikunsad sa mga minatay. Itulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit. Naglingkod sa tuo sa Dios, amahan magagagahon sa tanan. Ganito mabalik siya, para pahukom sa buhi o sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo, sa Iglesia Katolika, kambitan sa mga santos, pasaluan sa mga sala, sa kabanhaw sa lawas, pinabuhay. Palaumon kitang mag-ampo sa amahan, kinsa nagmugna sa simbahan pinaagi sa gasa sa Espiritu. Sa matag pangamuyo, maingon kita, bagua Ginoo ang naong sa yuta. Baguha Ginoo ang naong sa yuta. Alang sa tanan, nga gilig-on o gisilyuhan sa Espiritu Santo, nga ang simbahan, mahiusa isip usa ka lawas, nga may daghang bahin, mga muyo kita sa Ginoo. Baguha Ginoo ang naong sa yuta. Alang sa katawhan sa tibuok kalibutan, nga wala pa makaila sa Dios, nga ang Espiritu sa kamatuuran, nga gisangyaw sa matag nasod, magbag-o gayod sa dagway sa kalibutan, mga muyo kita sa Ginoo. Baguha Ginoo ang naong sa yuta. Alang nining panahon sa pandemya, nga ang Espiritu sa pag-alim, maangko na unta sa tibuok kalibutan, mga muyo kita sa Ginoo. Baguha Ginoo ang naong sa yuta. Alang sa mga frontliners, nga niining panahon sa pandemya, magmalahotayon sila sa gitahas kanila ug maangko nila ang grasya sa maayong panglawas. Mga muyo kita sa Ginoo. Baguha Ginoo ang naong sa yuta. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Baguha Ginoo ang naong sa yuta. Alang kanato nga nagkapundok diha sa tagsa-tagsa kapanimalay, diha sa pag-ampo, nga ang Espiritu nga mo'y maghimo nga balaan sa atong Eukaristikanhong mga gasa, maglig-on kanato. Mga muyo kita sa Ginoo. Baguha Ginoo ang naong sa yuta. Alang sa mga nangamatay, nga mahingpit sila diha sa kinabuhing espirituhanon, mga muyo kita sa Ginoo. Baguha Ginoo ang naong sa yuta.
kini mong ipangayo pinagi sa mong Hesus Kristo imong anak nga buyog hari ubang kanimon sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo, tanda ng bawat pusong pagkat inibig mo, ngayoy nananalig, nagmamahal sa'yo. Tinapay na nagmula sa butil ng trigo, pagkain nagbibigay ng buhay mo. At alak na nagmula sa isang dangkay ng ubas, inuming nagbibigay lakas. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo, tanda ng bawat pusong pagkat inibig mo, ngayoy nananalig, nagmamahal sa'yo. Isang mag-ampo kita kining sakrifisyo dawaton sa amahang magagagahom sa tanan. Itugod Ginoo ang ang Espiritu Santo sumalasaad sa imong anak. Maglungang unta pagtudlo kanamo bahin sa misteryo niining sakrifisyo. Mga padayag kanamo sa tanang kamatuoran. Kini ang magipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Pasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Sanctus nga Amahan Diyos tunay magagagahom sa tanan. Angay matarong gayon magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Labi ning kanimo nga masadya kay karong adlaw gihatag mo ang Espiritu Santo kanila nga gipili mo nga imong mga anak nga sinagop. Pinagis pagig-ambit nila sa kinabuhi ang imong bugtong anak sa inguman imong gihingpit ang misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw. Ning adlaw sa pagsugod sa paghimugso sa simbahan, gidapadayag sa Espiritu Santo ngadto sa tanang katawhan o sa kamatuod nga Dios. Nagihimo niya nga gikan sa daghang pinulungan sa mga tao, mahiusa akatingog sa pag-ila sa usa lamang ka pagtuo. Busa taliwala nining kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagsadya ang tibuok kalibutan uban sa mga anghel sa langit, nagkasangyaw kami sa himaya, doon silang wag hunong nga pag-awit. Sanctus, Sanctus, Sanctus nga Ginoo, o Diyos sa kagauman. Puno ang langit ug
ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa Santos, gayon ikaw Ginoo, tuburan sa tanang kasantos. Padalay mong espiritu ng pagsantos ng mga gasa. Ano mahimo kinialang kanamo, lawas o dugo ni Kristo among Ginoo. Masakit siyang kagalingon, mikuha siyag pan, pasalamat kanimog mipikas. Ihatag nini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mo nga kung lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa mga paagi tapos sa panihapon, mikuha sa kalis, pasalamat o pag-usab og midayeg. Mihatag nini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini Panginoong ka mga tanang gikan ni ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo bag-og tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron mga sala mapasaylo. Buhata kaniron paghandom kanato. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namanhaw, si Kristo, siya mo balik namin. Pero paghandong sa kamatayon pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan. Mingpan sa kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo to kay imo kami giisip nga ngayon nga mga tubag mo alagad kanimo. Himo kami nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, mahiusa unta sa Espiritu Santo. Inulumig mong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga manghingpit kami sa gugma, uban ni Francisco among Papa Jose among obispo sa tanang mga pare. Hinunimo sa mga igsoon nang nangamatay. Malaong nga banhaw sila, ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dahil sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluoy kaming tanan. Himo kami ang ayang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ginanghan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles, tanang nga santos nga katuman sa imong kibabutang latas sa kaduigan. Ubang kanila amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, ubang kaniya, diha kaniya, gihatagan na kanimo magkagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Magampo kita sa itong Amahan itong gamiton ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Amahan namo gana sa mga langit, bagay ko ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo
malua kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nagkasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunualuwasa kami sa dautan. Mga kami Ginoo, imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Ron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami sa sala kanunay, mahilayo sa tanang kasamok. Sa nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Jesucristo ng kas mga apostoles ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang mga sala ko rin pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuto hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw ang nagpuyog naghari hangtod sa kahangturan. Kalinaw sa Ginoo ko na naman na kaninyo. Nakita ang panag-inig suunay. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa kalinaw. Kining kuri sa Dios nga wagtang sa laas kalibutan mula hanggang itong idapit sa bangkete sa Ginoo. Sa kinabuhing tayo. Ano ko rin sa mag-amping na pala sa kinabuhing tayo. Mag-ampo kita. O Diyos, naghatag ikaw sa imong simbahan sa magasa sa langit. Bantayi ang grasya nga imong gihatag. Magtubuon ta kani dinhi kanamo ang gasa sa Espiritu Santo na magdugang pagpulos sa ang santos nga kalawat alang sa among kalawasang tunhay. Kini among gipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Ginoo mana kaninyo.
Manalangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa dahil niyong kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. I will sing forever of your love, O Lord. I will celebrate the wonder of your name. For the word that you speak is a song of forgiveness and a song of gentle mercy and of peace. Magampo kita. Ginoong Diyos, imong gisilutan, gisunog, gipatay ang mga lumulupyo sa Sodom ug Gomora. Kansang mga lumulupyo nagpakasala batok kanimo ug sa isig ka tao. Gibaliwala ikaw nga nagbugna kanila sumala sa imong larawan. Sukad sa tuig 2019, kalit mikaylap ang coronavirus sa tibuok kalibutan nga hangtod karon wala pay tambal nga napalgan. Nahadlok kami nga kining virus usa ka gaba nga makapatay. Gaba kay ang salapi mao na ang gipaka Dios. Sa gubat gugma batok kadalo ni daog ang kadalo. Sa among pagsimba kanimo, isip anak sa Dios nga nabanhaw. Kami naghinulsol. Pasaylua, kaluy, banhawa ang among mga kalag aron mapawala ang gaba coronavirus. Amen. Halad ni Abil ug ni Cain. Si Abil, nagbuhig mga karnero. Misanay mani. Agig pasalamat sa Diyos. Gipili niya ang karnero nga kinayuhan, kinanindutan, o kinapinanggaan niya. Nalipay ang Diyos sa iyang halad. Ang kalipay sa Diyos gipasabot kang Abil, pinaagi ni ini. Ang aso siyang halad, masilakon nga nilupad sa kapunaw-punawan sa kalangitan. So nakita ninyo na labihan kay mood sa Diyos na ang aso silaw kayo na milupad sa kapunaw-punawan. Halad ni Cain. Kini si Cain, wala siya maguna-una sa paghalad. Apan, sa pagkakita niya sa milagrosong aso sa halad ni Abil, nakuhukom siya sa pagsuon o paghalad-halad. Si Abil, karniro man. Ang iyaha, laing-laing matam sa mga tanom o makahoy nga dunay mga prutas. Diha po siya magkuha og ihalad. Apan, ang gipili niya maog yun ang mga tanom o prutas nga kinabatian o tanon nga laya na dili na makaon. Abi niya, mailad ang Diyos. Sama ni Abil, iya pong gisunog. Pag sunog na, nagpaabot siya ng aso, mulupad po.
wa man. Ang aso hinoon, mikut-kut man sa yuta. Now, labihan nga kasukuan niya, labihan nga pangagi, nga iyang gipatay, ang iyang kagulingong igsoon. Si Abel, gigantihan. Unsa may ganti ni Abel? Malipayon kayo ang Diyos Amahan nga nagakos kaniya pag-abot niya sa langit. Diya magsugod ang kinabuhi nga labihan kamalipayon nga hantod na sa hangtod ni Abel. Kaya nagtuo sa Diyos siya. Niya katong iyang mga karnero, manghatag siya sa mga gutom, na maibog siyang mga karnero. Maong agigantihan siya sa kalipay nga langit no. Sa laing bahin. Nasuko ang Diyos sa sala sa kadalo, sala sa pangigi, o kini ang silot sa Diyos na impyerno na. Nagpanaw pa gani sa dinhi sa yuta na impyerno na si Cain. Labihan kapait ang iyang pag-antos sama sa mosunod. Bisag asa siya lakaw, ang iyang yuta nga pagalaktan, kalit lang nga malapukon kayo. Kalit lang. Kay pulong pa sa yuta, ako gimugna sa Diyos. Dili ka makaagi kay sa Diyos ni. Kung mag-ulan o mag-init kaayo, mapilit si Cain sa pagpasilong ubos sa dakong kahoy. Galit pod, mga sanga nga dagko, mga hulog, mga dahon, mga hulog. Mapilit siya og dagan. Kaya ang kahoy mismo ni uyog ug maayo, nahadlok siya, dagan. Ug samtang siya magdagan, kadungog niya ang pulong gikan sa kahoy. Ang Diyos mo'y tag-iya kanamo, kay siya may nagbuhat. Muinom siya kay giuhaw. Ang tubig nga unta puti, mukalit o kaitom, mahugaw. Kung mulabang og sapa, mukalit og saka ang mga tubig, mubaha, diling kalabang. Ang madungog niya ang lanog nga pulong. Ako sapa nga gimugna sa Diyos. Dili ti ka pagion. Kung mukaon siya o prutas, mupait kayo. Ang prutas mupait. Lain pa kanon tamis. Apan siya kay gisulutan man mupait. Looy siya. Kung matulog siya, mapukaw siya sa laing mga mananap nga mupahit kaniya. Tungod kay
tungod ni ini, nagmasakiton ang iyang tibuok parte, ang tanang parte siyang lawas. Katapusang silot, namatay, apan padulong na pod sa impyerno uban ni Satanas. Pamalandong, pangutana, ang kalag ni Abel paduman sa langit. Ang kalag ni Cain asa man padulong. Upang utana pod sa pangutana ang atong matag kaugalingon. Kinsa og unsa man kita. Sama ba ni Abel? Praise the Lord. Sama ba ni Cain? Luoy kayo. Tubag, kung masimbahon, mapasalamaton sa Diyos niya mahalaron alang sa isig katao, masama kita ni Abel. Kung dalo kita, malupigon, maigihon, sama kita ni Cain. Alaot kita kayo. Pamalandungin na.